Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga gala nila nga itong tulumanon sa kahanginan CONA Kati Kisison Air o ako lang gihapon kini yung ubus nga langad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abino adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw Sabado. Pizza 11 na kini mga higala sa bulan sa unsa man tarong bulana. Pizza 11 sa bulan sa Hulyo. Oy, musta na mga higala no? Na ginaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamunton. Boy no higala no ato karong pangayuan sa iyang pagampo si Saint Benedict no kay siya man karon nagatuang Saint of the Day. So na nga ampo mangayo kita sa pagampo ni Saint Benedict, San Benedicto no nga maayo no ato ang walang puson kini ato ang karong adlaw no sa ato mga buluhaton kada adlaw nga mamahimo gyud nga malinawon ang ato ang kinabuhi sa tibuok nasod o gamaton pa mamahimong malambuon ang ato ang panginabuhi sa batok na ining daghang kay mga pagsulay mahigala no. Ilabihan kadaghan mga pagsulay karon nga atong nahiaguman no. Ang Iraq ug ang US ug Iran padayon na pud sa ilahang binakbakay dito sa Strait of Hormuz no. O niya padayon po ang problema sa mga bagyo no. Baguhay pa lang niagi ang bagyong kining bagyong Inday yan no. Hinay-hinay na maggamay pero delikado kay typhoon month mangudo niya ang mga bagyo ra bakaron mga super typhoon gyud no. So bada nga super problema po, super kadagko ang problema nga madala sa maong mga bagyo no. So pero padayon lang gyud ta mga higala no sa atong pagsalig sa Ginoo nga wala ra gyud problema atong masugatan no. Problema man dyan ang bagyo pero dili alam po kita mabugatan ba pari itong mga bagyo nga Yolanda, pari itong mga bagyo nga Odette diri sa amua sa Visayas nga medyo guba-guba gyud gamay. Ade kay guba-guba gyud gamay, guba gyud kaayo. No, so bada nga karong mga panahon na salig lang kita sa Ginoo ha. Ya dili nato kalimtan ang panabang sa atong mga santos sila binigay ang atong mahal nga Birhen Maria. So ako salig ra jud ko sa mahal nga Birhen no. Kanabitang magdebosyon ra gid ta pirmi rosaryo gid ta kada adlaw. Mas maayong marosaryo kada adlaw kay ado ang kanabitang espiritu sa kaluoy ug gugma sa atong mahal nga Birhen kanunay gid gihapon nato kisaligan. Okay, klaro? Hala na ta mangigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ini kamuntuhon. Pero CBCP News ato mangigala, CBCP unveils new website, no? Paong kini ang pamahayag usab ni CBC President Gilbert Garcera, no? Atul sa kining 132nd plenary assembly dito sa Osamis no datong July 8 no nga aduna nagi mga website ang ato ang CBCP. Balita mga higala gikan sa Vatican, matud pa ni Archbishop Charles Brown and Vatican envoy to the Catholics here in the Philippines, matud pa Catholics should build a more just society. Ayan, no? Kitang mga Katoliko ba, kita gyud mo magmuna, kita gyud mo maguna sa pagtukod og usa ka katiningban nga makiangayon. Ayan, no? Kita pong mga Katoliko usahay siguro sa pananaw siguro ni Archbishop Charles Brown, no? Kining Archbishop Charles Brown siguro nakita siguro siya nga medyo pud bitaw gubot-gubot o gamay putang mga Katoliko mismo. No, kanang itaw na to og kanabitaw ingon ana pud ba nga imbis nga kuanta kanang gitawag nato og kita mo'y mag-una pag himo og usa ka matud pa
makiangayon nga katilingban murag kita punoy gauna-una mo na kinahanglan no nang gipahinumduman kita ni Archbishop John Brown ang Vatican Envoy sa Pilipinas. Ano? Hala no padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ini kabudto. Abi no ari na ta manghigala sa atong Saint of the Day. Kisa may ato ang Saint of the Day karon. Sigon sa ato ang gisulti kaganina ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Benedict. Yan o Saint Benedict. May doon na tao kini si Saint Benedict ni atong tuig 480. O niya namatay ni atong 543. At hindi kay gulang no mga 40 mga kuan lang ang edad no mga 63 ay bulan na di ay no 63 na ang edad ginagmay no 14 minus 8 is 6 ayan no. Ala no, padayon ta manghigala so karong adlaw atong hinumduman karon ang atong ang santo si Saint Benedict. Pwede kini si Saint Benedict no na miyembro kini siya sa usa ka distinguished family sa atong pamato pa ilado ilahang lugar. Pero kini si Saint Benedict lahi pod ang iyahang pamaagi imbis nga magpuyo siyang habugaway nagpuyo na hinuon siya nga medyo lisod-lisod gamay kaya nag-ermitanyo man hinuon siya no kada bitang mupuyo bitaw og langob unya anto didto siya ato siya mangita og pagkaon magsigir sa kampo manang adto siya sa mga cave magpuyo kuya wasa ni Saint Benedict no kuyaw man in taon ng kuat kanang langob kay basig na bitin ano bugnaw ginoon kayo pero dedikado kay basig na mga bitin pa nya ngit-ngit kayo ingon ana no niya hinuon inana nya kuyaw gyud kay laliban ba kag langob daghang kay na dinhang daghang kay bisag unsa na lamay na dinha no o niya sa tanto-tanto niya nga siya ra gyud usa no ni shift siya from kay daghan manggong nangadto niya daghang kay nangadto niya nya gusto mo ipon pud sa iyahang mga pamaagi sa iyang pagkamampuon ug daghan pang uban. So muda nga imbis nga hermit ra unta ang iyahang gikuan hermit life lang nahimo na hinuon niya kini bitaw monastery raw kanang monastic dili monastery dili wala word nga monastery ka monastic kaya no ang iya na hinong gipuyan monastic life kay daghan naman sila kayo unya ang lugar nga ilang gipuyan mao katong Monte Cristo Monte Cassino dili Monte Cristo so man ang Monte Cassino casino meaning kanang Monte Mountain man ayan no unya all monastics in the work was gradually brought with the rule of Saint Benedict. Sa ito pa, kay daghan naman lagi sila kayo, naghimo po siya itong mga balao, mga panpod ba, mga guidelines sa ilang pagpuyo sa usa ka monasteryo. So, muna nga, ang nakitabo, mao nga, si Saint Benedict, mao'y nahimong father of monasticism. Ayan, no? So, karong kadlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, usa ka hermit nga nahimo nga founder og mga monasteryo, siya mao si Saint Benedict or sa Bisaya pa San Benedicto. Hala no? Padayon ta ari na ta mahigala sa atuang catechism. Ang atong catechism humanamanta ni antong teaching authority of the church. Sa ganito yung meaning, sa ganito tawag na to sa teaching authority of the church, magisterium. Ano man, ang simbahan na to, doon ay tulo ka sources of kanang gigikanan ba sa ato mga pagtulunan. 3 sources of our doctrines. Sa ganito primero, scriptures. Sunod, magisterium, no? Kanano nga mo ni siya nga tuwang teaching authority of the church, no? Magisterium kay manudo man lang Santo Papa, College of Cardinals, Assembly Assembly of Bishops, Episcopal Assembly, no? Cardinal College of Cardinals, mismo nga tuwang Santo Papa mo ni siya ay naglangkong sa teaching authority of the church. So, gitawag kini og sa ganito magisterium.
Ala no. Padayon taon niya dito na palahos kita. Naghapon itong isang adlaw ato nga gihinumduman ang 4 marks of the Catholic Church. Unsa ganito 4 marks, upat kailhanan sa Katolikong simbahan. Number 1 is usara. No, number 2 is balaan. Number 3 is unsa ganito, Holy Catholic, Holy Aroma, Holy Catholic Apostolic Church. Ito pa. Number 1 is usara. Number 2 is Catholic. Number 3 is Apostolic. No? Okay? Una. Okay, klaro na no? Unya is kanang gitawag na itong Roman Catholic, Roman Holy Catholic and Apostolic Church. The church is one, holy, Catholic, and apostolic. No? One holy, Catholic, and apostolic church. Once again, ito yung 4 marks of the Catholic Church. Number 1 is one, holy, Catholic, and apostolic. Once again, ito yung Catholic, universal. Nganong nahimo mang universal kay apostolic man. Okay, no? Ano man dahil mga apostolic? Kaya ang apostolic, kuha ba na being sent. No? Sa ito pa ang mga apostol, ang simbahan katoliko na himong Catholic tungod kay apostolic man po. Okay. Kanang mga apostolic is to be sent. Ito pa mo adto sa nagkalain-lain nga mga lugar. O mahinungdan nga ang simbahan katoliko na himong universal. Okay, no? And then padayon ta sa ato ang mga pagpanudlo, ari na pundayon ta sa missionary nature of the Catholic Church. Ayan, no? And then padayon din kita sa ato ang simbahan nato is ang atong simbahan is universal mangod, no? Kay kuan man lagi kanang missionary man. Nahimong universal ang atong simbahan katoliko kay missionary man. No? Kay nga naman, mungadto sa lain-laing mga lugar. No? Maadto sa lain-laing mga lugar. No? Kay unsa man di ay kanang gitawag nato unsa may atong gibasihan ana. Kay sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, nagkanayon kini. Tungod ini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong tinunan ang tanang tao sa tibuok kalibutan, no? Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa sugo gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga mangadto kita sa tibuok kalibutan aron pagpanudlo ug mabunyag sa tanan nga mga tao sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Klaro? Unya, ang maong pagtulunan nato, gihimo kini nga usa gyud ka sa Vatican, do na gyud usa ka dokumento nga nag-focus na gyud ka bahin ini. No, sa Vatican II ba? Sa Second Vatican Council, do na gyud usa ka document dito nga nag-focus ra gyud kay kan sa Vatican Council daghan biya kay mga document na. Dunay Gaudium et Spes, dunay usa sa mga kanang document dito nga nag-focus na sa missionary activity of the church. Ang title sa maong title sa maong dokumento sa Vatican II na nag-focus sa mission is Ad Gentes. ADGENTES. Sa kakaw na linatin mo na ang pinulungan ng linatin naging Ad Gentes ko sa in English, to the nations, no? To the nations. Okay, klaro? Kaya ang simbahan lagi masangyawon mo na nga doon nag-dokumento sa sa Vatican II nga nag-focus na yun kabahin ini. Ubaw kini ang Ad Gentes. Unya, unsa may anaa din ha sa Ad Gentes. Sa Ad Gentes. Ang Ad Gentes
includes, no? Kaya kining Agentes mo lagi kini ang dokumento sa simbahan nga nag-focus ra gyud sa missionary activity of the church as promulgated by the Vatican II, headed by Pope Paul VI on December 7, 1965. Okay nga, unsa man ang kanang focus sa Agentes. Ayan. Agentes, matud pa, the key aspects of the document include theological roots. It explains that mission activity is rooted in the love of the Trinity, the Father, Son, and the Holy Spirit to draw all people into the life and family of God. Ato ka na mabasa sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, no? Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuang ako mga tinunan ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Abi no, dinala sa takuto pa. Balik-balik ka na nato kanang atong topic, no? Kana bitaw the missionary nature of the Catholic Church. Salamat o mayong mudto Pilipinas.